Upat, lima, uno, ito, walo, siyam, sampo, asin, trese, 14, 15, palatag. Isa, duha, tulo, pat, enam, pito, walo, siyam, sampu, tulo, pat, lima, uno, ito, walo, Isa, dua, tulo, empat, lima, atay kalain eh. Ito, walo, siyam, tulo, pas, ito, siyam, ako, 11, 12, Ipaaway sa kamay ko. Halo, kelas mo ka? Ipaaway daw niya. Tirong daw. Ayoko eh. Hawa kagaw. Samot naman piyong kalain kayo magpiyong. Kamaganda pon guys, Ay. Oh, pinunod ko. Salamat ay ganun. Mas masay. Ninyo eh. Ay, di ba na puling. Paghapon. Paghapon. May. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, basta. 12, oh, balik na. 9, 4, 5, 6, Ay, pogi, ay, pogi, barag. 9, 10, 11, ting ting. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Kabuti na po. 11, 12, 13, Taong na sila. Wah! Daguang. 1, 2, 3, Ay, baka. 4, 5, Kaya rin siya. 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Ken. Erken. Martin. Lipkin. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 9, 9 yan eh. 8, 9. Ay, gipadol, ay, gipadol. Osa. Wala, naglinog. Lala. Nanay. Ayo, ay. Kuha ng Gilbert lagi. Ah. Hello, my friend. Hello. Are you okay? Gagan mo po ito pa. Sige, ma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ha? Ha? Ay, God. Ha, mana? Lalang higdan. 1, 2, 3, 4, 5, Oh, wala kasog. Oh. 7, 8, 9, Mga langaw. Sige, balik. Kailangan ako gilatirin. Ha? Ha? Ha, mana? wala, pero po, nakasbo. Ay, okay na, friend? Bisaya na dako, way pati way magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman nagtuo kag mahadlok niyong dugo. Yawara kinsa ka, bantay-bantay nya mudo. Bisaya na dako, way pati way magbuot. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman nagtuo kag mahadlok niyong dugo. Yawara kinsa ka, bantay-bantay nya mudo. Mura magsinigang aslom kay siyagnaw wa man siya hanaw pataka laglakaw isog daw siya gaw ato ni tan-aw di kay ba mo sound dad unatos laom bisan paghunas di ka kaluwas pagampo na lang kay lahi ni imo ato pang Bisaya ni bay dili mi mahadlok mamatay akong piyansa bay ay sigpinamay Bisaya ni bay Bisaya na dago way pati way magbuot nganong tabis kay kadto animal kay kang dako usaman nagtuo kag mahadlok niyong dugo yawara kinsa ka bantay-bantay nya muto Bisaya na dako